Vai habari vai rabi amasel. Itera sa kadau mo. Itera si ita do sa tua mo. O masia sama ngabuli babanwa. Daw dia lawo femara marmano. Forok roko mano. Bak mana roko. Alay daw favorito hivi samana bathola muli ta auto bavanwa ta auto ade tani no sai ha uga fahi ta auto badana vorato ade o masena ta oba ngavule ba abagi o kosiku Sana mo ulit. O siya yung nangyayari na kaya mo. Nangyayari ko yung muna yung mafaki siya ito ba na laboratory na ba? Tratado mo rin ka mga tawag pa naman kasi. Vai habari vai rabi amasel. Itera sa kadau mo. Masigaw ng mga huli ba? Dawila. Itera si ita do sa tua mo. O masia sama ngabuli babanwa. Daw dia lawo femara marmano. Forok roko mano. Bak mana roko. Mga buli na niya babanwa sa nagkabak mana roko. Baloya o yung mga photo ka. Iya asa bukus mau ko. Daw halago marmano di. Mau kasi ay ito kiro ko na sa uba ba. Bawa masia sama ngabuli babanwa. Pada mana di. Daw rin na nira ko dito na misalnya na ito na kasi nga tamamada sa tao ito suama rin. Nasoto do mga ngabuli babanwa. O halago. Mamahal-halo ba ito? Eh, paano? Tingnan femara marmano. Mamahal-halo ba ito? Mana ko badu-badu duo. Badu-badu roko. Femara marmano ada. Ako sasakali mo pa diba photo na siya? Kau pakai sa iba na nung ngarato. Lumana sa ngabul-ngabul iba na ni. Ang iray dumayo. Era ako si pagkaluko pada misa wala sa trabaho ira. Era unga i. Wala ba ka naman nanya to wala ka pa ay ni lagu-lagu ngara. Lagi ako ko ba ako. Ang iray ka sa. Bato sasa